trip, ikaduhang bugno, karang gubiuna, Motivista, Compostela Valley, flip trip, alingugngog! Paila-ila na to sa kung too. Bagong membro sa Boys and Clan, we got Nightmare and Bonjing. Yo. Sa wala. Bagong membro gyapon sila sa Relief Goods. We got Bondage and Kakin. Cointos. Bato trigo. Hari si Satanas. Tay, dito una. Kami. Yo. Oh, unang round para sa Boys and Clan. Yo. Yo. Flip trip magingay. Dahil sa flip trip, may timay! Yo. Yo! Oy. Bunbun. Kung ako sa Dota, ako ang best player. Sa SF, ako ang LAN player. Sa basketball, ako ang star player. Tangina ka, nakita di ka nagdula computer. Dora the Explorer! Ikaw, kabalo ko nga anong pangalan ni mo, Kakin. Kay sa balay, si Kakakoy, imong kauban ng patay panghurnal dito. Yo, ikaw bonbon, ingon ni Mel. Kasi gira ako kaon, wala kay trabaho sa ilang balay. Tama. Ikaw gyud Kakin. Gakakoy bisan gagkain. Ha? Di mo ka pili sa kauban, ha? Very good tandem. Kamo, Kimay problem and tangina, patay maka panghurnal sa dito. Boy can problem. Boy can problem. Time. Oh, unang round para sa kang Kakin o Bondage. Star player ka ng tambukan, ha? Bro, kabalo na mo dula. Bullshita, wala kita si Muoten. Asa mo na yung Muoten? Panulog, pangitasa mo. Hello? Ay, napit. Kabalo ko nga. Aysa. Pangitasa mo, asan tagiyanin, bro. Kabuhay ko rin nila. Eh, bro. Ang baboy yung kang nabay tambo kog payat unsa man ni pagpares ay. Sorry. Ay, Justin! Sa dugay ni mong katambok, pila na mo kabulan wala nakita sa imong utin. Ha? Isa ka bulan. Wala din na kadikada. Ay! Uy, ako Igsoon. Short mo okay. Sininga mo okay. Kamukha mo talaga is okay. Diyan ka mo ni Koke. Kamu kaya ni Palito. Yo, ako si Kakin, pinakagwapo sa mundo. Iwan ko lang kayo kung gwapo ba kayo. Nilait yung pilay ko. Ito lang pilay yung nilait nyo. Tingnan nyo muna sarili nyo. Mukha kayong bangkay. Bangkay na nabuhay! Time. Yo. Aysa. Kaduhang battle para sa Boys and Clan. Yo! Ikaw ni mo, ikaw pinakagwapo. Masumbagan kang banban. Impas ka. Yo, ikaw. Sige, tinuod bao sa ilok bunbun. Wala, strawberry. Ang bao lang naman para kang na-trap sa EDSA na puro baboy ang laman. Ikaw, utangin na ka bonbon. Ikaw, drive og motor, rabot ka ground. Ingon ni mong papa, magabaan na ka, maumod ra ka sa kanal. Da, kanal. Kanal, burnal. Kaniburnal. Oy, substitute. Gwapo ka? Bago ka? Ganyan, substitute karon balik, pakyo ka. Ikaw. Yung iksuon, boto yung, hindi mo sugot iksuon ka, pangit yung ilong. Kana yung ilong, naligsa nagpison. Kaya wag ka parang sa daraan lang pison. Time. Bonbon. Time na. Yeah. Kaduhang banat. Kaduhang banat para sa kay Kakin and Bondage. Amot lang, wala ko kadungog sa uban. Pero ingon sila, ilang ilong. Naligsan nagpison, na-flat mo inyong ilong. Bisa kog mo rekarga. Let's see mo. Ano mo nga, gwapo ko, tinod bitaw. Amo, gwapo mo. Ay, Justin! Ay, Justin, ingon ka nga. How na ko mo motor? Nga, ikaw, pag mo-drive kang motor, ang karamigitan yung motor, flat. Kapala pa rin mo motor.
Mura manginag. Ambot lang kag maunsa ang motor sakyan ni Justin Garo. Alam mo, ang galing nyo pero di ko pa rin kayo idolo. Kami mga kuan may plating ilong pero ambot lang inyo ah. Daw kinsa ni isa gani. Nili ni. Gwapo ko. Guwapo ka? Ha? Basta kapoy lang mo sa kanal. Dili, oy. Balay, basong balay na. Balay na ako daw. Di, alam balay nara dito. Dito ibuna sa kanong nga itait nga balay nila ba. Itong naibulak nga katong tusok-tusok gani. Bunal diri yos. Ayo diri na day kay. Gadalot. Wala pa time na. Time. Yo. Limot na ko na. Tulong banat. Huling banat para sa Boys and Clan. Yo. Go. Inyong mga bara, mga generika, mga baratuhon ra. Kana imuha. Kanang balay nyo, baga ni mugnaw. Ito inyong balay uy wa pa jud na bayran. Da. Daghan mo utang. Oh, ingon ni Kakin, katong mga sama kanang hait-hait dito. Palingog-gog, magingay. Sorry. Tugsa ko to sa imo. Kana inyo mga katawa-katawa ra. Kung kinsay mag-judge, mga buta. Oh. Ikaw, Patagamot ka og impactong lyrics. Da. Dili sapat yang pang third year nga klase pag tinapat sa fourth year nga physics. Mga kalaban namo para simple lang na plus. At posible na ma-mention. Muuli mo na sa critical condition na bang nakapatong Sa isang kabaong. sa kabaong habang naka 69 position. position. Ikaw, bugo ka, wag ka balo. Ha? Bugo kay kagmat. 1+1, kalkulatoran pa. Oh. Oh. Motor. Yo. Bonbon makatawat na rin og mga Parte nga, CD. Imong now, ura og TV. Imong ngipon, ura og kuan. Kalsada nga wa pa nahuman. Kay ang kanal napasagilin, ang isa wa pa rabutngan. Time. iiyak na yan. Last round para sa kay Kakin o kay Bundas. Play. Tirabon. Kirakin. Kalimut ako. Ikaw ba, lamiagin mga pakon miliyogo eh. Magaliyog! Maliyog mo daw! Ispate, paragod, di ba dako kay kanino? Pwede ito naman sa ilang niya. Saan mo din? Agay, saning makaon mo eh. Patutbrasa na yun. Kay, gusto ganin mo kaon, di ba? Ano isa ay patagua? Aw, nitago ko rin ba? Aw, nara day! Buang ning... Oh, napay pakyo, murag magkumingking na ko. Yang lawas daw. Murag kaduaon nga ba? Kanit din nagpalit og paracetamol dito sa hardware. Dala na sa nagpalit og paracetamol. Ya, unsa man daw? Ang Prostamol, yang ipalit ba yung G6? Prostamol gyapon na. Kabalo ka. Yung mga uyab, mas dagko pa sa inyo, maras bandam. Ay dili, bandam ya Rambo. Rambo. Alam mo, masubaw, pas kanal, tikim yung bibig nyo. Time. Flip trip, magingayo. Ang dula, okay kayo, pero di ta makasabot. Tunsa tayo lang ipangyaw-yaw, yawa. Akong boto para sa Adria, Ilakakin. Kakin. Oh. Para sa ako, pantay ra kayo, so OT. OT siya. Ang ako dyan ani, ang dapat dyan ay muon, OT dyan ni. Kay gahi mga sila pareho. Makita dyan dito ba kung kinsay gahi. OT. Ote. Isay Lakakin o kay Bundats, duha sa OT. So OT. So ganina sila na una. Kanina kinsa to na una sila. Karon unang round og last round na po ni siya para kay Bundats o kay Kakin. Putang ina. Umano na nato ni be. Malit si maniwa mo gyapon ni. Kuan ni mga kalaban eh. Dako rag ulo isa gamay. Isa munggos. Palito og kuan. Unsa man siya? Butong. Imonta kag surisor. Yung kag butong. Imo nang itlog dagko kayo. Tanawa. Ay amot lang kag makita nimo.
Si Justin, dili ka makita iyang open. Kailangan pa og ganang. Unsa ba? Unsa kita salamin yan? Dili ka nang linti, katong gagmay kayo. Kita yung kayo. Kung mangita mo bundok, nga Rio, Mount Batuto. Agay mo sa tung lubot nga langob dire gani nga duha gyapon ka bulkan. Kani, amot lang kag nay, kuani, udah murag bukog panit balik, panit bungkag. Ang buhok, ulot kayo. Pagbulbol. Ang bulbul, daw. Tanawang ilong. Nagapoy bulbul na. Bantay man. Tan. Last. Putang ina. Okay. Ilong niya. Last round og para ka sa Boys and Clan. Ilong Yo. ni Ban, ni Bonbon. Yo. Flat kaayo. Tawa na ligsa na pison kahilakon na imong ngipon na pura na gilo. Imo ha. Yo, ngita kag bundok imong garing Kimay highway na. Ano? Kwan? Tinanga man ka. Usa amit. Ambak-ambak miskan sakit imong atlet. Da. Putang ina ka. Kamo di. Kamo di mo kapilde ikaw atlet kani atlet. Kani. Ikaw. Pahurna na nito barang kwarta ka. Dili sig pangwandra motor-motor. Mm. Kayo yung mga kuan, mga bara ninyo, mga waday puros, katawa ra. Ikaw, tawag Tagalog ka, Bisaya to ang tikasan ka. Ikaw. Ha? Ikaw, wala ka pura ka ng background. Background kay imong lubot pura nag ground. Oh. Ground gani. Ikaw ang tunay na Basilio sa El Filibusterismo. Ug sa katiguang nimo, napakay video kung giunsa pag gipaglansang si Jesus sa krus. Ikaw, pila na ka tuig na buhi. Abi na og tao sa ilong, putang yung ligsa pison. Ah. Dakop ilong. Kaya na, hapit na. Gamay dalunggan. Abnormal ka kulag bulan. Tan. Oh, flip top. Flip 8 months raw. trip. Alingog-ngog. Karon nga na ote man, murag ning bawi gamay dito ila Boys and Clan. Pero murag mo pantay-pantay po diri sa relief goods. Okay ya po kayo. Dire ko buto sa Boys and Clan na po ko buto. Atas ang laban pero mas pabor ko sa ilakakin og kay Bundach kay bisag kuan lingaw man. Katulang. So, kaki ng bondats. Ko ang buto, Boys and Clan. Kasi matigas sila. Yan lang ang masasabi ko. Ang dula karong gabi una, pero ang boto sa mga judge isa para kay Kakin o kay Bundats, duha kay sa Boys and Clan. So daog Boys and Clan. Trip. Alingog-ngog. Yeah!